guys, good morning. Nasad kami karon. Wa may laing trabaho, akong buhok ako ang kagisan kay katul kayo. Medyo pauna ka buhok ng turok kung langani na kayo. Na akong pakagisan kay katul. Ang kagis akong buhok, warga po na. Okay guys, sugda na. Sugda na kagis. Guys, kung makagisa natin ulo, anak ng pamangkin. Yung minaw, maanag na. Pwede kayo niling bubuk, hindi karong bubuk. Hindi mo na na sa urot na yung tubo, katul. Pindot yung paminaw, magkagis, may bubuk. Anak na ro. Muna ang trabaho, hindi kong may projects gawas. Ay kayo magsigigda pa, may trabaho na sa ulo na sa nalay mo na unaan, hindi mo bangin ka nila. May trabaho lang, kung hindi masulat. Guys, humanagyan ang pagkagis sa ang ulo. Ngayon na kayo paminaw, wala na yung buhok. Wala na, sinaw na. Naurot na kong buhok. Ang tagdi na mutubo. So karon guys, napipakita nga isda na mo. Amo ang isda. Mami fish pan na gamay na angel fish. Kuy may gagmay red scap angel fish tulo ka buok ug napoy Chinese gapi gagmay kayo. Okay guys, so guys,
Nagigigo po ito ka. Sa puno. You guys, magligo siya bro. Tinggal ka? Pag hindi ko ka, yabog po. Yung iro ng mga askal. Duha among iro. Puti ang giligo. Isa itong Kasama ko. Nabasa ko. ayun.
Maxi, dali! Hala, si Max. Hadlok man tuligon. Maxi! Dari na lang istambayanan kay dito sa mo baho kaayo. Yang pangitaan. Anong tan? Sword. Hadlok na ligoon ba? Ayaw, dalag bunag niya. Dalag bunag. Uy, mabaho na po na si Maui. Moni mong tulay sa upper minubo. Hugaw lang nga sa bus. Pero, tara na. Hindi ako Ay, po. Kunti na talo. Uy, Maui, ali! Narang puti eh. Maui, diri! Hala, hala.
Lubot ko. Mahok siya. Mm. Ay, ako sa'yo naligo. Nag-vlog kami. Maui! Tara si Maui boy ah. Tara si Maui boy. Mana munda kairo? Puti o itom. Tara. Kuha sa migbawag para nila guys ha. Balo ka guys. Balo mo guys. Bago pa na ang ito. 6 months pa. 6 months. Na. Bahog mo. Vlog ganing. Uy, Wala eh. mahulaw to, makita na itong pork. Yung pang gitawag ang mga ero. Hali, Max! Psst! Na, nagbawag na. Dagan na, pud kang Max, ha? Hoy, Max! Samo ko, eh. Max ah! Ngayon sila. Maxi daraw! Hali! Mo ni si Gilo. Amo akong manghod. Kana. Nabugnaw man daw din ang ganahan sila dira. This is my mother. Ay, Ginoo ko, wa pa ko'y ligo. Ayaw sa kong kapila, Ginoo Si ko. uncle and si ante. Pagod ka ron. So guys, diri sa tama na tong vlog no. Kay nyara ang tanan na. Bye bye. Guys, salamat kayo. Tanaw. Salamat sa inyong pag-subscribe. Salamat kayo guys. Okay.